Maayong buntag sa tanan, sa atong mga kaigsuunan nga naa diri sa Davao, sa tibok Pilipinas o bisan katong nasa gawas sa nasod nga nakigduyog sa atong pagsimba sa pinulungan nga Cebuano, among gipaabot ang pagtimbaya nga nakaninyo sa atong pagsimba nining unang Domingo human sa pagpadayag or first Sunday after Epiphany. Karon maong ikaduhang Domingo sa 2021 nga tuig. So bagong tuig pa, maayong bagong tuig kanatong tanan. Ang Ginoo magapanalangin kanato sa maghiusa kita sa atong mga kinabuhi, sa atong pagsimba sa atong buhi nga Dios. Atong andamon atong makagalingon sa maminaw ta sa pasyon ng uni. Aliw sa pagtindo para sa atong tawag sa pagsimba. Iining ikaduhang Domingo sa atong pagsugat sa tuig 2021, daygon ta ang Ginoo kay siya mahigugmaon o matinumanon sa iyang mga saan. Kasaligan ang Ginoo, lingkuran kita niya ug panaliptan para sa kadakutan. Ang pagkamatinumanon sa Ginoo magpadayon hangtod sa kahangturan. Dili kayo yung luban ang gugma sa Ginoo, ug walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bagong ini adlaw-adlaw, pagkamatinumanon kayo niya, usa daygon ta ang Ginoong Dios, kay siya puno sa gugma, ug siya matinumanon kayo hangtod sa kahangturan. Ikaw
na nasa langit, nagaanha kami sa imong presensya o himaya. Kauban sa among mapasalamatong kasing-kasing, nagauros-uros sa kalipay o pagdayeg. Nahitungod na ikaw, ana kanamo kanunay. Panalangini kami sa kusog, sa malaang espiritu, o kaalam, aron kami makasabot og tarong ug among mabuhat imong mensahe kanamo, nahaom sa imong pagbuot. Kini tanan among ginaampo kanimo sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Ang atong pagpamalandong niini nga kabuntagon makita diha sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 hangtod sa 17. Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 hangtod sa 17. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea, niadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mubunyag kaniya si Juan nga miingon, ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang bunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasag bilang nga mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Human gayod sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig, unya na abli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak na kalipay kanako pagayo. Dinhi natapos ang pagbasa, ini ang pulong sa Ginoo. Set us free by the truth.
kaungahon, bag-ong tuig diha kanimo igsuon. Gikan sa akong panimalay, ug gikan sa iglesia, di na ko nag-aalagad, ang United Church of Christ in the Philippines, Congregationalist of Cabantian Incorporated. Ang atong pagpamalandong niini nga Domingo naguluhan, ang kabililhon sa bautismo ni Jesus. Niini nga Domingo, atong tan-awon unsa ba ang rason ngano nga gibautismuhan man siya. Nasayod kita nga ang pamaagi sa bautismo ni Juan ilhanan sa paghinulsol. Apan si Jesus, tanagsaon man ang iyahang pagpakatao, lalang siya sa Espiritu Santo. Hinungdan nga wala siya nakapanulod sa sala nga panulundon. Ug dili siya kinahanglan sa ingon ani nga buluhaton. Gani si Juan Bautista nagduha-duha sa pagbautismo kaniya. Mismo siya nasayod nga dili na kinahanglan nga maghinulsol si Jesus kay wala man siya'y sala. Apan gibuhat ni Juan ang pagbautismo. Human ni Jesus giingnan si Juan, pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Pipila ka mga punto nagsaysay. Ngano nga ang himpit o walay sala nga anak sa Dios gipili nga magpabautismo. Una, gipaniguro ni Jesus nga naa siya klaro nga kadugtungan ni Juan Bautista. Si Juan ang gihisgutan ni propeta Isaias diha sa Isaiah chapter 40 verse 3 sa iyang pag-ingon nga may nagsinggit didto sa kamingawan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, himuang tulid ang iyang agianan. Ingon nga siya ang angay nga mupahibalo sa manluwas si Juan, nga mupahaluna kang Jesus alang sa iyang pag-alagad sa katawhan sa ministry ni Jesus. Ingon nga si Juan ang mupamatuod nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang manluluwas nga gitagda ni propeta Isaias. Nasayod kita nga kaning si Juan Bautista, related ni siya ang iyang inahan ug ang inahan ni Jesus. Doon na sila relationship. So dili bisod alang sa mga tao nga tuuhan ang pagpamatuod ni Juan kung kinsa ni si Jesus. Doon ako'y nahibalag nga usa ka babae na doon na siya gituuhan nga leader nga naa mismo diri sa ato ang syudad sa Davao. Ug doon na gyud siya courage nga mo paambit sa iyahang nasayran mahitungod ni ini nga leader. Gani giingnan nako siya, kanang imong leader sa imong simbahan nga imong gituuhan. Nami angkon na siya gipadala. Kinsa man ang nagpamatuod kaniya. Ingon siya gipamatud-an ni sa balaan nga kasulatan. Pero ang balaan nga kasulatan nagpamatuod ug sa lamang ka manluwas ug ang nagpamatuod ni ana si Juan Bautista kana siya kinsa may nagpamatuod. So naglisod siya og tubag. Pero naa sa iyang kadasig nga mo share mahitungod sa pagpanudlo ug sa unsay gisulti ani iyang leader. Gisulti siya sa kuha sa rason anong moto iyang gihimo. Pero giingnan nako siya wala nay problema kay bisan kami among gidasig ang among mga kaubanan sa iglesia nga isulti ngadto sa uban unsa ang maayong balita. Pero giingnan nako siya sigurua nga ang imong gisulti tama. Kay kung dili siya tama, manubag sa ikaw. So kung atong tan-awon ang pagpamatuod ni Juan mahitungod kang Jesus, dinhi sa atong panahon, igo na nga atong tuuhan nga si Jesus. Siya ang katumanan sa mga panaad o gisulti sa mga propeta sama ni Isaiah o ni Micah. Ang bautismo ni Jesus konektado sa iyang pagkatawhanon ngadto sa uban pa nga katawhan. Bisan tuod ug wala siya sala, nagpakatawhanon siya ug naila sa tawhanon nga mga kasinatian. Diba si Jesus gigutom, nihilak siya ug niining atong pagpamalandong naglangkob diha sa iyahang pagpabautismo. Ang buhat nga sa moabot nga panahon iyang ipabuhat sa tanan niyang mga sumusunod nga nag-ingon
Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Naghimo si Jesus og ehemplo aron sundon sa iya nga sumusunod. Sa pagbukas sa bago nga tuig 2021, taliwala sa mga challenges, sa mga hagit nga padayon nga atong gisinati, wala nawala ang ehemplo ni Jesus nga angayan sundon. Ingon nga iyang sumusunod, mas musanmot pa nga karong panahon atong isugilon ang maayo nga balita ngadto sa wala pa nakadungog ug wala pa kaayo nakasabot niini. Tungod kay nasayod kita nga kining atong panahon dautan. Sugdi diha sa imong kaugalingon nga panimalay. Kumusta man ang imong asawa? Kumusta ang imong bana? Mga kabataan sulod sa panimalay, imong igsuon, imong relative, imong suod nga higala, bisan imong silingan. Nasultian na ba sila sa maayong balita mahitungod kang Jesucristo nga maluluwas? Matud pa sa Juan 14:6, si Jesus ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay lain nga pamaagi aron ang tao maluwas. Si Jesus lamang. But ka bang maluwas? Ayaw na pagduha-duha. Dawata si Jesus ingon nga maluluwas sa imong kinabuhi. Kung but nimo ug dugang tim-aw, lamdag, mahitungod ining maayong balita, mahimo nga mangutana ka sa imuhang kauban sa panimalay, nga hamtong na sa kahibalo mahitungod niini, o pwede pud kang mangutana sa inyong pastor. Ayaw na hulata ang ugma usunod nga tuig. Kay wala kita nasayod kung moabot pa kini. Tapos ikaw mabalandong o tapos di mo nasabtan ang ipadayag nga pulong, dawata si Kristo. Kapuy-a siya diha sa imong kasing-kasing. Ingon nga maoy, hari o siya ang imong sundon sa pamaagi sa imong pagkinabuhi. Dunay daghang mga tao nga naangko na nila halos ang tanan. Pero daw gibati gihapon sila og haw-ang diha sa ilang pagkinabuhi. Unsay kulang? Ang presensya sa Ginoo diha sa ilang kasing-kasing. Posible kini nga mensahe ang kulang diha kanimo. Ayaw na hulata ang musunod pa nga mga adlaw. Karon na ang higayon, matud pa ni Apostol Pablo diha sa Roma 6 versikulo 1. Buhaton mo ang gimando sa Dios diha kanimo. Ingon nga taud-taud na nga nangalagad sa Ginoo. Ato usab kini nga kaakuhan. Dili lang kita magplano nga mulambo ang atong pagpuyo, kung dili magplano usab kita nga palambuon ang ato ang kahibalo mahitungod sa Ginoo. Ikatulo ug katapusan, ang bautismo ni Jesus may una nga klaro nga naghisgot diha sa bag-o nga tugon mahitungod sa presensya sa Triune God. Matud pa sa Mateo 3:16-17. Human gayud sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinalangga kong anak nga makalipay kanako pag-ayo. Si Jesus, ang Espiritu ug ang tingog sa Dios Amahan, nakita na sinati sa usa ka higayon, nagpadayag sa katalagsaon sa matag persona sa Trinidad. Sa pagtapos, ang bautismo ni Jesus pinaagi ni Juan Bautista nagpadayag sa kadako sa bili niini diha sa ato nga padayon nga pagsunod kaniya. Nagpadayag kini sa kabililhon, sa pagpaambit niini ngadto sa uban ug sa pagtuo nato mahitungod sa presensya sa Dios
nga napadayag pinaagi ni Jesus ug sa balaang Espiritu Santo. Matud pa ni Watchman Nee, baptism is an outward experience or expression of an inward faith. Baptism is faith in action. Mag-ampot ha. Salamat Ginoo sa bagong tuig nga imong gihatag kanamo 2021. Salamat sa imong makananayon nga pag-uban bisan pa sa minglabay nga tuig 2020 nga imong ming gibantayan, gitipigan ang among mga kinabuhi. Ang among pag-ampo Ginoo nga sa magalawig kami nining bagong tuig, ang imong balang espiritu mao ang magagiya kanamo aron kami makabuhat sa mga butang nga uyon sa imong kabubuton. Panalangini ang matag usa nga nakigduyog sa among pagsimba karon. Panalangini ang matag panimalay nga among girepresentahan. Panalangini ang matag iglesia diin kami nahisakop. Panalangini Ginoo ang among komunidad. Labi na nining panahon sa pandemya. Kanunay kaming nagdangop kanimo Ginoo kay wala kami sarang mamahimo sa among mga kaugalingon. Panalangini ang among nasud uban sa pagpangulo sa among presidente ay ikaw magahatag kaniya sa langitong kaalam ug kusog aron makabuhat siya sa angay niyang buhaton. Salamat Lord nga imong panalanginan usab ang among mga frontliners, mga doctors, nurses, medical technologists, ug tanan nga nagtrabaho diya sa mga hospital ug mga government agencies, Lord. Apil na mong pag-ampo ang mga sundalo ug mga pulis nga nagabantay sa kahusay ug kalinaw sa among komunidad nga imo sa silang bantayan Ginoo. Ang matag usa kanamo adunay mga hilom nga pag-ampo nga among gipadangat diya kanimo Ginoo, pag-ampo alang sa among mga mahal sa kinabuhi, adunay bati sa ilang panglawas, pag-ampo alang sa kauban sa simbahan nga adunay mga balatian labi na niadtong natakbuyan sa COVID-19 nga virus. Among ipangayo o Dios nga imo silang bisitahon pinaagi sa imong Espiritu Santo ug ipabalik kanila Ginoo ang kusog kabasog sa ilang panglawas. Salamat Ginoo sa milagrong imong paghahimuon kanila ug sa kaayuhan nga ilang madawat. Langitong Amahan, salamat nga ikaw ang Dios nga maoy bantay, magatipig kanamo sa padayon namong pagpangalagad kanimo Ginoo. Among itugyan ang tanan nga kanimo, ang among mga gibugaton, ang among mga problema, apil na ang among mga kahadlok ug pagduha-duha. Isalig namo tanan nga kanimo kay nagtuo kami nga dili mo kami biyaan ni taligdan. Mao kini ang among pag-ampo pinaagi kang Kristo Jesus nga among Ginoo higala ug manluluwas. Amen. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdayi ikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios.
Salamat kayo kay ikaw ang among kusog ug awit sa gapapuno sa among mga kasing-kasing sa kalipay ug pagmaya sa imong pagkabalaan. Dawata ang among mga ikapulo, mga halad, isig pasalamat ug among mga kinabuhi na mahimong mga panalangin kini ug instrumento sa paglambo sa imong ginharian diri sa kalibutan ug mahimaya ka o Dios. Kanunay kami mapasalamaton sa ngalan ni Jesucristo among manluluwas. Amen. Salamat sa tanan nga ning suporta sa atong misyon ug ministeryo sa pagpahigayon ining atong pagsimba sa Cebuano nga pinulungan. Ang magwawali sa sunod nga Domingo sa January 17 si Pastor Melvin Ramoso, ang sa Ptr 24 si Ptr Wenzyl Dejolde. Ug salamat sa mga laiko nga makanunayon nga nag-support sa atong gibuhaton ining panahon sa pandemya. This is one way of reaching out to the community, especially sa atong mga kaigsuonan nga dili makapahigayon sa face-to-face nga worship. O sa atong mga local churches nga padayon suporta sa atong hiniusang nga pagsimba sa Cebuano nga pinulungan. Salamat kay naamo kanunay nagapaluyo ni ining atong hiniusang nga pagsimba. Sa mga musician, mga nagkanta, labi na sa atong Accompanist kang Erika, thank you kaayo. Ug sa atong multimedia director si Ptr Wenzyl na nagahingod siya panahon alang sa pag-edit niya ining video recording sa atong pagsimba. Sa tanan nga nag-sponsor sa atong lunch, every recording, salamat kaayo ug katong nagplano nga mag-sponsor og paniudto. Salamat sa pag-sponsor sa lamian nga paniudto. Kay gutom ba pod mag-recording kung walay paniudto, magkurog ang among tuhod. So salamat kaayo kay naamo nag-support gyud sa atong mission and ministry panahon ni ining pandemic. But above all, atong gipasalamatan ang Ginoo kay iya ning gibuhaton kita mga instrumento, iyat ang gihimong channel of blessing ngadto sa uban. These are all the updates and concern for this morning. Manindog ta para sa atong himno sa pagmantala.
Salamat Ginoo sa imong pag-uban sa among pagsimba. Bisan asa kaming dapit sa among Pinoy-anan sa trabahoan, ug bisan asa kami nahimutang ang imong espiritu nagagiya, nagauban kanamo Ginoo. Salamat usab sa kasiguruhan nga bisag wala kami nasayod kung unsay mahitabo sa among kaugmaon, apan nasayod kami nga ikaw o Dios mao ang Ginoo nga nagahawid kanamo, naguban kanamo, mao nga naay kami paglaom nga makabaton ug kasanag ang among mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa inspirasyon sa Balang Espiritu ug sa mensahe nga among nadawat niining kabuntagon. Ubani kami sa among pagpadayon, paglawig nining bagong tuig. Sa tanan among pagabuhaton, among pagpanulti, pangunahuna, lihok, buhat, pakadala gayud kahimayaan diha sa imong ngalan. Itugyan namo ang tanan nga kanimo sa imong makanunayon nga pagbantay ug pag-amuma. Kani among pag-ampo pinaagi kang Kristo Jesus, na among Ginoo higala ug manluluwas. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, magmaluluyon siya kaninyo ug hatagan kamo niya og kalinaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.